adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ni ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilaban na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Aling Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, ngining akong suwat suliran. Ako si Dimples, dunay ex-live-in partner o may duha ka mga anak. Nagpuyo sa Lapu-Lapu City, Cebu. Punto legal kini nga akong suliran. Kabahin kini sa akong ex-live-in partner. Aron inyong isabdan, sugdo na ako sa dihang nag-edad pa lang ni o 20 anyos o may desisyon nga mag-ipon. Kay ni mabdus man ko sa una namang anak. Ingon ni ini ang pagkita ko. Mag-ipon na lang ka, Dimples. Pero wa pa man ta makasal, RJ. Unya na lang ta mo pagkasal kung makatigom na ta. Importante nga mag-ipon na lang ta kay mga nakay narba ka. Nala, sige good. Okay ra kanini atong yabangan day. Okay ra dong, uy. Maayo na kaayo ni. Ang importante nga, nakalain tag-ato. Lagi. Sige lang. Agwan ta lang sa ta. Lisod pa man gyud ni basta mapay pagsugod. Maogi dong. Unsa may plano ninyong RJ ha, Dimples? Wa pa man gyud mo makasal. Sa una pa man ang plano ninyo, sa dihang nagmabdos ka pa ang unang anak ninyo. Pero ni duha naman lang na. Nanagko na ng mga bata, wa man gihapon mo nagpakasal. Nag-agad magud Miss Kwarta, ma. Ay sus da, ay na lang mo pangando na ingrande nga kasal. Oy, kay para na sa mga dato. 40 anyos namang duha, oy. Kanusa pa di mo magpakasal nga kahagbay ra ninyong nagpuyo. Sige lang, ma. Mag-istorya lang niya migbalik anang RJ. Kapuya sa nang mama nimo eh. Mag-apil-apil man siya. Dong, wa may ngilad nga tumong si mama. Makaayo man sad nato nga makasal kita. Kay 40 na baya ta. Ay lagi. Pero lisod pa kayong kwarta ron. Bisan pag dili ing grande nga kasal. Ug gasto maghapon na. Natay abangan din eh. Unya nag-eskwela pa lang duha nato ka mga anak. Konsumo pa nato din eh. Ingon bitaw ko nimo nga motrabaho ko. Dili masad ko nimo patrabahoon. Ay sos, trabaho ba oy? Anira ka din eh. Aron doon ay magkatiman sa to mga anak. Mayo! Tuan na lagi. Mayo! Maningil na ni sa tong abang. Dong, Wala ba mo kabayad sa abang din pagyaging buwan, ha? Ay, ako kaingnan nga, dili na sa mo makabayad ng buwan, ha? Oy! Dili na gina pwede! pasensya na gid kaayo, madam ha. Kuan Ay man kabala ka boy. madam. Mubayad ko ugma. Aw, lagi! O i-apil to niyaging buwan, ha? Dili na kumudawat ang mga hangyo-hangyo. Eh kung mahangyo pag gani mo, aw! Papahawaan na dyan mo din, he! Mo na akong gigon nimo. Unya gusto gi kang pakasalata. Unahon din na nato kay sa tong abang. Konsumo og pagpang-eskwela sa tong mga anak. Pasensya na, dong. Ipasabot ng mama nimo ha, Dimples. Ug ikaw, ayaw pagpadaan ng istorya ni mama nimo. Kay kita mo ay mas nahibaw sa dagan sa atong pagpuyo din eh. Dong, RJ. Ay, Nga naman ka? naglabad na nga akong uos sa mga gastuhan din sa bahay. Napuno na ko sa mga utang. Dong, Naigi-offer na ako. Dili unta ko pero mura mag kinahanglan nga dawato na lang gid tingal ito nako. ang unsa man, dong? Mularga ko sa lain nasod. Yun na may trabaho nga nagpaabot na ako dito. Sakit man nga malayo ko ninyo pero kinahanglan gyud nga mo sakripisyo para ninyo. Magpalayo ka na mo? Wa ko ilay mahimo, Dimples. Kinahanglan ta nga mabuhi. Kung dili ko ni buhaton, mas mosamot lang ning atong sitwasyon karon. Ang problema ini, daghan pa kong kuha nga mga papilis para makalarga ko. RJ.
Bugat gid unta sa akong buot nga molarga siya sa laing nasod. Pero ako'y mahimo, kay para naman sab sa among kaayuhan ang iyang tumong. Gani, ako mo ay nilihok og maayo sa iyang mga papeles, aron na makalarga gid siya sa laing nasod. Na okay pa ya gid nga among kahimtang sukad nila nga nakalarga siya, kay dako-dako man ang iyang pinadad-an namo sa iyang mga anak. Hangtod, nga nakabantay kong nagsugod na, nga dili na siya mo communicate namo sa iyang mga anak. Ug nahulog na sad ang iyang sustento. Unya, Wa gyapon mo kontak si Papa, ma. wa man gihapon day Rose. Manrabaho na lang tingali ko. Naunsa ka day si Papa. Nga wa naman siya nagparamdam nato. Kanagiwa na ko masayri day. Ay, kay sa akong bana-bana, murag mo tuig na nga wa na siya magparamdam. Ug wa na sad siya magpadana to. Ma, naunsa ka na si Kuya. Ngano ka nga man nagisumbag ang bongbong. Dari na radyo ko ng karanan niya, pero dili man mo tubag si Kuya, ma. Sultihi ko sa tinuod, unsa nahitabo? Kuya. Nakita na ko si Papa, ma. Nauli na siya. Unsa? Unyahain man. Hain ang inyong amahan. Daan ni pamilya, ma. Minyo na si Papa, ma. Bago na akong naibawan nga, naminyo siya itong niaging July og mabdos lang babae. Unsa? Dili ko pwede magdugay kay pangitaon ko sa kong asawa. Nganong nahimo man nimo na mo, RJ? Asa man ko dapitan nagkuwang nimo? For 20 years, nag-ipon ta. Naatay mga anak. Unya sa ingon ana lang kasayon. Imo mingipuli sa bago lang nimong naila-ila. Pasensya ka na, Dimples. Pero ako na siyang asawa. Sa mata sa balaod, kami gihapon ang mahugaan legal. Grabe, ano? Ingon ana na lang magina ay mi kawaylo na sa imong kasing-kasing. Nga wa man gyud ka makauna-una mo. Una ka magbinuang. Bisan sa imo mga anak na lang unta. Sila mo ay mas labing naapektuhan ron. Sorry kayo. Makikistorya raon niya ko nila sa personal. Puhon. Wa kay ayo, RJ. Wa kay utang ka mabuton. Rose? Rose, nagusa ka! Kadagkanog-dugo sa imong daanan! Rose! Usa na hitabo ni mo! Ginoo ko! Naglaslas ka! Kung doon ang may labing naapektuhan sa among sitwasyon, kana maong among mga anak. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, doon na bagoy katungod mo file o kaso batok niya isip live-in partner for 20 years sa iyang pagbinuang namo uban sa iyang mga anak. Ikaduhang pangutana, usa ka tuig nga wa siya mohatag og suporta namo sa iyang mga anak. Kay di ay adto na di ay siya magpadadanan sa babae nga iyang naminyuan karon. Makakiha ba mi nila? Ikatulong pangutana, labing naapektuhan gyud ang among mga anak ani hitapuha. Gani, naabtan nako ang among anak na babae nga naglaslas sa pagkahibaw niya na naminyo ang iyang amahan ug dunay pamilya. Pwede ba may makakiha ng bahina? Unsa man kasuha? Ikaupat o katapusan. Kung wa man gani ko'y katungod niya isip live-in partner for 20 years, asa man may pwede mo duol para sa financial support, bisan og para na lang sa akong mga anak. Sakit kaayo naon-naon nga ako mao'y gisaaran og kasal, pero lain mao'y gipakaslan. Ako mao'y nitabang niya para siya makalarga sa laing nasod, pero laing tao ang nakapahimo sa bunga. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dimples.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlawa ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal, personal, mga pangutana, problema na to sa tuang kapikas, karelasyon, sa tuang pamilya, sa tuang kaugalingon, sa tuang mga dokumento, mga kabtangan, pagpandrabaho, mga transaksyon, nga wa na takasabot na unsa na ni, ay na mo pagduha-duha, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Naatay Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Ayaw mo kalimot nga at all times kinahanglan gyud no nga ang inyohang mga letters nga ipadala diri namo kumpleto ang mga detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana, inyong mga problema para mas klaro pod ug mas masabtan namo ang inyong mga suliran ug inyong mga pangutana, dili lang kay kana ganing diretso ug suwat ba di maglisod ta, dili maglisod mi anak gyud no. Unya pasalamat mi sa ato ang mga avid listeners ug ato ang mga magpadas ilang suwat, paabot lang tagamay guys kay daghan kay tagmadawat gyud. So thank you kaayo ninyo and we really appreciate all the help that you have given us. Salamat kaayo nga sa inyong padayon nga pagsubaybay sa ato ang mga programa at all times no. Thank you also sa mga nag-like ug nag-follow nako sa Instagram Attorney Elaine ug sa Threads ug sa Facebook account nga at Elaine Tantengco Bathan. Rosana Ramirez Kadusale, hi Ma'am Elaine, good afternoon. Sige jud ko ug paminaw ninyo sa kiniyang akong suliran. Pwede ko pag-greet ma'am. Salamat uban sa ako ang bana nga si Antonio Kadusale ug akong duha ka anak nga si Andrew ug si Andre. Hello ninyo Ma'am Rosana ug sa imuhang pamilya and thank you kaayo for always and continuing to listen to our program. Okay? Unya, naay mga pangutana Ma'am Lita Torres palihog tagpada sa imuhang pangutana sa kini ang akong suliran official writers page, no? Also to isa pa ni ato ang kanisad, no? Thank you kayo for writing Sir John Paul. Permi man gyud siya kita madunggan sa radyo. I really like your legal advice. Pero ang kaning inyong mga pangutana, please forward Sir John Paul ngadto sa kini ang akong suliran official writers page. From Surigao City, si Aline Caballero Villafuerte. Thank you kaayo Ma'am Aline for always listening sa ato ang programa ug kang Sir Ron Pax ug kang Melba Ares, no? So Ma'am Melba, adto lang palihog ipadala ang inyuhang suwat sa kiniyang akong suliran official writers page. Letter sender nato karong adlaw taguon nato sa pangalan nga si Dimples. Nani siya ex nga live-in partner ug may duha ka mga anak taga Lapu-Lapu City. Punto Mayor Cindy Chan ug Congressman Ahong Chan. Maayong adlaw ninyo din ha. Ug sa ilahang legal officer nga si Attorney James Saison. Punto legal ang iyang pangutana na siya ex ka live-in partner. My gosh, 20s pa ni sila ni decide nga mag-live-in kay namabdos man siya sa ilahang anak. Pero ang ending manggod ato ang nasabtan nga murag di man siya ang nagwagi sa ending. Naamay laing gipakaslan no. Sumuna yang pangutana, do na ba ko'y katungod mo file og kaso batok niya isip live-in partner for 20 years sa iyang pagbinuang namo sa iyang mga anak. Okay, kung pagbinuang lang infidelity, di yun ta ka-file nga numan. Kay wa mangguy balaod nagprotektar batok sa pambabay or pagduwag laing team in relationships
that do not have the benefit of marriage. Di man gud ta mahatagan og proteksyon kung ang atoang relasyon live-in lang or kanang common law partnership. Bana naman atong tawag ana atong ka-live-in no, pero di man gyud na nato tinuod bana. Bana na kung naatay papel og dokumentong gikuptan. The law on marriage and the family code, mga sukintig paminaw, makaprotekta ra na nato no og maka-enforce ta sa ato ang katungod og maka-enforce ta nga mo comply ang pikas partil atong bana atong asawa sa ilahang obligasyon kung nisud ta sakramentos kami niyoon. If we entered into a contract of marriage, pareho ra gyud na og usa ka kontrata nga kung way papilis guys, wa gyud tay ma-enforce nga kasulatan kay wa man sa papel. No, so di gyud ta kapaningil. Pareho ra gyud na ana. But kana in terms of kanang ilahang pangaliwa kay di man kakapugong ana, di man pud na punishable kay lagi di ta minyo. Pero unsa may naay papilis, ang birth certificate sa bata nimo nga magpamatuod nga makita man nimo nga siya'y papa didto kung imong gisuwat. So naa siya'y obligasyon dihang dapita. Mao na kay na may papel makapaningil ta. Okay? Pero for common law relationships wala. Ikaduhang pangutana usa ka tuig nga wala siya muhatag og suporta namo sa iyang mga anak kay di ay adto na di siya magpadadaan sa bahay nga iyang naminyuan karon sa uyab pa sila makakiha ba mi nila dili nila bat makakiha ka sa imuhang lipkanhi nga live-in partner for support kay siya man ang obligado nga muhatag og support ngadto sa iyahang mga anak. Wa man gani mo nagkadayon di man na maputol pod ang iyahang relasyon ngadto sa iyahang bana. Aw ngadto si mga bata, no? So obligado gyapon siya muhatag og suporta ha. Ikatulong pangutana labing naapektuhan gyud ang among mga anak aning hitabua. Gani naabta nako among anak nga babay nga naglaslas pagkahibaw niya nga naminyo ang iyang amahan og duna nay pamilya. Pwede ba mi makakiha anang bayhana unsa mang kasuha? Dili ra siguro ang babay atong ikiha. Uy, kay wa po na manguyab, wa po na magpakyot, wa po na mo text ng laki imong imuhang kanhing live-in partner, di po nang patol ang bayi. Maski pag naguna-una ning bayhana ni ug ni di sad gyud ang laki wa man gyud mahitabo. No? So dili ra ang babay imong ikiha ng laki. No, this one can be a psychological and emotional abuse nga nahitabo sa mga bata under Republic Act 9262 nga mahimo natong gamiton para pag-file og kasong kriminal ngadto niya kay naapektuhan man ang bata. Muna na gyud nino. Mo gini effect. Mo gini akong ginasulti gyud ninyong mga sukintig paminaw guys. Ngo nga ang maapektaran aning tanan ang makaluluoy gyud no ang bata. May lang taghimo. Nya kuman di nato mapanindigan ang atong obligasyon sa bata, di na to panindigan ng obligasyon o relasyon nato mama kay wa man nato susihang batasan pataka lang tagsirit din ha unya wala magagubot gyud luoy ang bata. Ikaupat og katapusang pangutana ug wa man gani kuy gukod niya isip live-in partner for 20 years. Asa man ipiding mo duol para financial support bisan og para na lang sa akong mga anak. Sakit kayo hunahunaon nga ako maoy gisaaran og kasal pero lain maoy gipakaslan. Ako maoy nitabang niya para siya makalarga sa laing nasod pero laing tao ang nakapahimos og bunga na maogyod na day. Naadyo koy kaila bag-o lang no. Bonita gaminaw ka karon ang imong miga mao gyud ni sitwasyon no but then again naamang gyud ubang tao gyud nga di gyud ka maupod mo huna-huna no ang ila lang yung kaugalingon ug kalipay ang ilahang huna-hunaon mao gyud ni diri gyud ni mao na ni nahitabo nato ron. So therefore there are no remedies sa ato ang relasyon kay di man na nato mapamugos ang tao makigpuyo nato pero mapugos gyud sad sila nga mobuhat sa ilang obligasyon isip amahan no sa inyong duha or pila na kabuk inyong anak para maka-comply sila pwede ta mo adtog DSWD or mo file ang gitag kaso sa korte. Okay? Mga sukintig paminaw hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.